kay mayong gabi kanimo igsuon sa makadapit karon. So ako usa ka alagad sa Ginoo nga gusto mo paabot sa pulong sa Ginoo. Yun nga usa ka iyang alagad. So ang alagad sa Ginoo wala laing trabaho kundi mao ang magasabwag sa iyang pulong. Karon nga kagabion mga igsuon, di nato hisgutan ang atong religion nga mao ni ang tinuod. Kung asa man ka nga pundok, baptist man ka, Pentecostal man ka, apostolic man ka, Iglesia ni Cristo man ka, Foursquare man ka, o unsa man nga religion, di na mao ang atong hisgutan nga religion, kundi ang atong hisgutan karon kung asa man ka nga pundok, magpadayon tas pagpangalagad sa Ginoo. Magdinasigay ta, isip nga kitang tanan mga anak sa Ginoo. Di na to isgutan ang relihiyon nga moingon ta mao ni ang tinuod. Kay nga naman mga igsuon walay relihiyon makaluwas. Ang makaluwas kanato mao ang atong pagtuo diha sa Ginoo ug paghinulsol sa atong mga sala. So karon hanyon ta kay igsuon nga tagaan nimo gigayon, tagaan og panahon ang pulong pagpamati sa pulong sa Ginoo. Karon nga kagabion nga di na ko sayangon ang panahon nga ipaabot kanimo. Kung wala pa man nimo na ilhi o wala pa man nimo na hikaplagi ang tinud-anay nga pagpangalagad sa Ginoo mga igsuon, ako manghinaot nga pamation nimo ang pulong sa Ginoo ngaron makaplagan nimo ang tinuod nga pagkinabuhi nga mga lagad diha sa atong buhi nga Dios. Asa man ka karon, busy man ka, unsa man ka busy karon, hanyoon ta ka nga sa mubo nga panahon pamation nato ang pulong sa Ginoo. So gingon pa sa gipadayag 3:20 dinhi mga igsoon nagingon nagtindog ako sa pultahan. Nagtindog ako sa pultahan og nagtuktok kun may makadungog sa akong tingog. Moabli sa pultahan og busulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon ako uban kaniya. Mga igsuon, kung wala man nimo hikaplagi ang Ginoo karon, wala man sa imong kinabuhi karon mga igsuon ang tinuod nga pagpangalagad sa Ginoo. Kanang tinuod nga pagpangalagad mga igsuon ang ginatawag nga aduna kita ginatawag nga tinud-anay nga commitment diha sa Ginoo. Ayaw kahadlok igsuon nga dawaton nimo ang Ginoo karon. Dili na mao'y rason nga maingon ka nga diha nako mga lagad sa Ginoo ug biyaanan nako kung mga sala. Diha nako mga lagad sa Ginoo ug maundang niya akong bisyo. Bag-ohon sa nako ang akong kaugalingon bago ko mga lagad. Mali mga igsuon. Kay nga naman maong mga lagad ta sa Ginoo igsuon, aron igsuon may kaplagan nato ang tinuod nga kabag-uhan sa atong kaugalingon. Kaya ang tinuod nga kabag-uhan igsuon wala diha sa tao, wala diha sa atong binuhatan. Ang tinuod nga kabag-uhan mga igsuon kanang dunatay Ginoo sa atong kasing-kasing. Karon igsuon tingwa sa imong kaugalingon. Ang pulong sa Dios nagingon, nagtindog ako sa pultahan og nagtindog ako sa pultahan og nagtuktok kung may makadungog sa akong tingog. Karon igsuon sa tawhanon, apply na to sa tawhanon nga manuktok sa pultahan madunggan na to atong ablihan. Karon igsuon sa imong kasing-kasing sa espiritual nga pagkinabuhi nagapanuktok ang Dios karon sulod sa imong kasing-kasing. Kung imo ba siyang ablihan mga igsuon, ug imong ablihan ang imong kasing-kasing alang sa pagdawat sa Ginoo, walay rason nga walay kabag-uhan ang imong kaugalingon. Kaya nga naman ang pulong sa Dios nagyon ani ako sa pultahan. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok kun may makadungog sa akong tingog. O nagiingon sa Ginoo. Ug moabli sa pultahan ug mosulod ako sa iyang balay o makigsalo siya mukaon uban kanako. Sabot igsuon nga mosulod ako sa iyang balay
ug mukaon siya uban kanako. Gipasabot mga igsuon ang pulong nga makigsalo kanang dawaton na nimo ang Ginoo karon sulod sa imong kasing-kasing. Unsa man nimo kabarong bado, unsa man nimo ka makasala atubangan sa Ginoo, unsang orasa dawaton nimo ang Ginoo karon mga igsoon sulod sa imong kasing-kasing. Walay rason nganong dili mabago ang imong kagalingon. Pulong nga makigsalo. Unsa man ang pulong nga makigsalo mga igsoon. Kanang pulong nga makigsalo mga igsoon di sa kinabuhing Kristohanon, mauna ang kinabuhi mga igsoon nga aduna na kitay Dios sa atong kinabuhi. Kanang pulong makigsalo nga sa atong binuhatan, igsuon nga kanang makaila na ta sa Ginoo, makapahimuot na ta sa Ginoo. Makapahimuot na sa Ginoo ang atong binuhatan kay nganuman ang Dios na naman sulod sa atong kasing-kasing. Kung unsa ta kabarong bado, unsa man ka ta kabadlongon atubangan sa Ginoo. Kung once dawato na to ang Dios sulod sa atong kasing-kasing, igsuon mo na pulong nga makigsalo na ta mga igsuon kanang nagbuhat na ta igsuon o mga buhat nga makapaymot niyan sa Ginoo. Nganuman, unsa man ang Dios, anong pulong makigsalo man. Unsa di ang Dios mga igsuon, makasasala ba? Ang Dios badlongon ba? Kung dili mga igsuon, ang Dios mga igsuon, walay sala igsuon. Balaan ang Dios. Kita nga mga tao, dili man kita kanang ginatawag nga, dili man kita balaan, dili man kita kanang gitawag nga, kana bitong perfect gid nga pagkatao, kay tao lamang kita. Pero, tiwaon nato nga atong mga binuhatan, nga makakontrol ta mga igsuon, nga di ta makasala atubangan sa Ginoo. Kay lahi ang kinabuhi nga makasala, lahi pod ang kinabuhi nga nakasala. Kaya ang kinabuhi nga makasasala igsoon mo ang makasasala nga kan nagbuhat jud og mga buhat nga dili makapaymot nga na sa Ginoo. Apan nakasala mo kita nga mga tao kay di man kita perpekto. Nakasala lang ta igsoon. Lahi ang kinabuhing makasala og nakasala. Kaya nakasala lang kanang nakasala ta sa binuhatan nga dili nato tinuyuan. Pero makasasala ta sabot nga nagilatag Ginoo pero wala ta nagkinabuhi diha sa Ginoo. Karon igsuon kung ablihan man nimo ang imong kasing-kasing, dawaton nimo ang Dios, walay rason mga igsoon nga dili ka kaymotan sa Ginoo. Walay rason nga dili na mabag-o ang imong kaugalingon. Kitang tanan aduna naman kita mga testimony sa atong kinabuhi. Ako wala ko mag-expect luyos akong kabadlongon at tubangan sa Ginoo. Naundang ko sa pagpangalagad sa Ginoo, naundang ko sa pagpagamit sa Ginoo. Pero mga igsuon, gilatos ko sa Ginoo mga igsuon. Sa diyang gilatos ko sa Ginoo, nagsakit ko, sinitabo sa ko mga igsuon. Diyan ako namuguhan nga, kanang bitang mali o sala nga mga binuhatan. Karon niya ako karon sa inyong atubangan nga nagasaysay sa pulong sa Ginoo. Encourage sa inyo, mga unsa man nato kabadlongon, unsa man ta ka makasala, di ta mahadlok nga mudawat sa Ginoo. Kaya ang Dios kun atong dawaton pareho nato sulod sa atong kasing-kasing, aduna kita gitawag nga kabaguhan. Doon ako example mga igsuon nga gihimo na ko nga drawing, pasensyahi lang ni siya. Dili gid ni siya kanabitang nga ako lang siya ang gi-example nga makuha na to ni siya og gamay nga mga pagtulunan nga atong makutlo mga igsuon. So murag hayag na kayo ang suga. So ko siyang gikuan. So mao ni mga igsuon ang kanabitang kasing-kasing. Tulo na siya ka kasing-kasing din mga igsuon. Tulo ka klase sa kasing-kasing sa tao. So una mga igsuon kining unahon ako ning isa. So kini siya mga igsuon. Kining mao ni ang kasing-kasing ug mao ni ang sulod sa kasing-kasing sa kinabuhi nga makasala sa tao. And then mao ni ang nagkinabuhi nga puno sa sala dinhi sa kalibutan. Mao ni.
So mo ni siya unsay nahitabo ang sulod sa kasing-kasing puno sa sala mga igsoon kay ngano man wala man niya dawata ang Ginoo. So ani ang example na diri ang Ginoo karon nagapanuktok sulod sa imong kasing-kasing. Kung dili na mo dawaton, kung dili lang permanente si Jesus sa gawas, nakaila ka Ginoo pero wala na mo sa pasud sa imong kasing-kasing, magpabilin nga ang imong kasing-kasing yun ani puno sa sala mga igsoon. Pero kung unsay mahitabo kung si Jesus nasa gawas, dawaton nimo matug yun sa gipadayag 3:20 ani ako sa pultan og nagtuktok kung makadungog sa kong tingog ug moabli siya. Akong basahon. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok kung may makadungog sa akong tingog ug moabli sa pultahan ug mosulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Ani difference. So pasabot nga kanang wala pa man nimo dawatan ang Ginoo. Kung dawaton nimo ang Ginoo igsuon, ana na tayo ginatawag nga kabaguhan sa atong kaugalingon. Nga naman unsa may mahitabo ani sulod sa atong kasing-kasing nga ingon ani. Atong kasing-kasing kung yun ani igsuon, unsa may mahitabo kung tinuod man gyud nga nakailata kang Jesus. Tinuod man gyud nga nakailata sa Ginoo. Tinuod man gyud nga nakailata sa Ginoo mga igsoon. Pero pangutana igsoon, gidawat na ba nimo ang Ginoo? Nagkinabuhi na ba ta ingatod anay diha sa Ginoo? Nga na ba ang Ginoo sulod sa imong kasing-kasing? Dali lang pagtubag, yes, nakaila ko Ginoo. Pero kumusta ang imong pag-ila sa Ginoo? Ang tinuod nga nakaila sa Ginoo mga igsoon, doon ay gitawag nga kabaguhan. So karon, unsay mahitabo sa pagdawat? Ang man ani madawat nimo si Jesus. Ingon ani ang mahitabo. Ita sa ikaduha. Dere. Sadya nga gidawat na nimo si Jesus. Diri man to ganina may kasasala. Wala pa si Jesus. Napa sa gawas. Diri. Kanang gimo na ko nga gamay nga example ako na example nga siya si Jesus. Gini. Sadyang wala pa nimo gidawat ingon ani ang sulod sa imong kasing-kasing. Sadya nga nahitabo na asa naman si Jesus. Na diri sulod sa imong kasing-kasing. Unsay nahitabo mga igsuon? Wait lang. Unsay nahitabo? Sadyang na si Jesus sulod sa imong kasing-kasing, ang mga sala na ana diri sa gawas, na ana sa gilabay na. Ngano man, unsay nahitabo? Gipapuli nato si Jesus sulod sa atong kasing-kasing. Sadyang nga nahitabo nga sulod sa atong kasing-kasing na si Jesus mga igsuon, dili ta kinabuhi nga makasasala. Ngano man? Na naman si Jesus sulod sa atong kasing-kasing mga igsoon. Ato nang gidawat si Jesus. Gidawat na nato siya nga personal natong manluluwas sa atong kinabuhi. Karon, unsay mahitabo? Atong basahon, ikaduha ang Korinto 5:17.